Ang imong payslip wala pa man siguro payroll karon. So didaka na og 200 and i-remit na by March. So starting March, ang minimum sa employee will be 200 and sa employer is 200. A total of 400. So mao na ni ang kanang ato nga contribution. Kining contribution sa Pag-ibig Fund is way back in 1981 pa. Nagpabili na siya. Nga ang gibasihan nato is ang 5,000 nga fund salary nga 100. So kuan na siguro na sa saktong panahon. Previously sa maximum loan nato sa atong 20 years nga nag-save nara sa 68. But karon nga mo increase ta, mahimo na ng 137. Employed members sa ako gingon, tanan government sectors and also private sectors 200 and 200 na. And sa to mga self-employed, including mga practicing professionals, mga business owners nga wala pa kaabot sa 60. So mandatory na siya. So and sa tong overseas Filipino worker at 200 katong mga save base matoy 400.